Mga may gawayan mga katil para sa maabot na tong Thanksgiving dire sa Doublestone, Lanao del Norte. Shout out sa mga kaigsuunan na to diya. Oh, invited mo tanan. Oh. Asa man ni maabot ning ato ang video karon. Invited mo tanan. Oh. Oh, para sila dito gaunan na. Ko kay di man ta kapakusog og lakaw ani ato ang tiil. Pero maarsa gyud punta. Ito ilon, personista. Okay. Salamat kay sa inyong walang sawang suporta. Salamat, God bless kay sa inyong tanan. Paway sa to diri oh. Ay. Murag kapoy man. Paway sa to diri.